Nagpahigayon og field inspection ang Davao City Police Office Internal Affairs Service sa ilang mga ginsakpan. Usa sa gilantaw kung nagagamit ba og cellphone ang mga police personnel samtang nag-duty. Ani report ni John D. Esteban. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga nangunay og inspeksyon si Davao City Police Office Internal Affairs Service Superintendent Police Colonel Romel Gulies. Adlaw Huwebes, January 9 sa sangguniang panlungsod. Giisa-isa niini og adto ang mga area nga dunay on-duty police. Ato sa inspeksyon, ginalantaw kung ang mga naka-duty nga police nagsulo ba og proper uniform ug wala ga cellphone samtang nag-duty. Tamang bihis nila, check namin na dapat formal sila at saka according sa instruction ng Chief PNP, bawal mag-cellphone. Yun, unang-una yun, bawal mag-cellphone habang nag-duty. Para matingnan talaga ang security and safety ng mamamayan. Nato, bawal sila magkaulakaw nga walay biyaan ng isa rin mabilin. Ang maong inspeksyon, regular nga ginapahigayon sa IAS aron masiguro nga nagtrabaho sa sakto ang mga sakop. Dungan sa inspeksyon ang pagpahimangno sa kapulisan nga mamahimong alerto kanunay, labi na kung dunay mga dagkong kalihukan o dagsa ang tao aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Rest assured, pag na-violation natong kapulisan, kami sa Internal Affairs Service mag-conduct og investigation to the extent nga madisiplina nato sila. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.